Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho, ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Paniawat Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinapablood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Paniawat Plus. Gawa ng SED Marketing. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. May gisulti pa kong dautan, Yaya Sili? No comment. So, asa ta, ma'am? Kamera, wakay labot. Igo ka lang maghatod na mo. Okay. Asa ta ba ihatod? Si Yaya Sili. Uy, kadiyot. May nanawag na ko, ma'am. Oh, si Mami. Katsaka sa nanay mo cellphone, uy. Mao ni cellphone og pobre, ma'am. Tubaga na kay saba kaayo. Karaan kay ringtone. Di ko lang natubagon, ma'am. Kaya nga naman. Kinsa man na? Nagsilos ka, ma'am? Unsa? Uy! Kapagka ni Mugnaong, uy. Kano ko ito magselos mo kung kinsa na nanawag ni mo? Para nangutan na kung kinsa na nanawag ni mo, nagselos na? O, ew. Ha? Nga no sa laging magselos yung taong ko ni mo, uy? Ang buto ni mo. Ikaw rin magkatubagan na, ma'am. Sus, pagkaan Mugnaong, eh. Sobra na gid kay imong bilib sa imong kaugalingon dong. Ay, salamat kay gidudong na ko. Tubaga na ba kay sapa kaayo? Alingisi ka sa dunggan paminaw ni mong Di ko ringtone. na tubagon lagi, ma'am. Di ko na tubagon. Kay kinsa lang na nanawag ni mo, tubago ni mo na litse. Basaha, ma'am. Madam calling. Oh, Nabasa ni mo, ma'am? Ako tong amo sa una. Maldita ka na. Mao ni hawa ako sila. O karon na, magsigtawag. Kay pabalikon ko sila. Pabalik kong trabaho isip driver sa ila. Di na ko, ma'am, uy. Maldita kayo. unya, maldita man sa ko. Kuwang pa ba ang kamaldita nga akong gipakita? Aron lang mo pahawa ka, Zandro? Oh, Kay punan pa na ako akong kamaldita. mas mayan kang magnalita, ma'am. Kay masabot pagkaka-cute kung magnalita ka. Unsa? Mama, disgrasya ta, ha? Nag-drive ko. Ang maglagot, madid, ma'am. Pastilan, di gyud ko tubagon sa akong anak. Leche! Kipalagot na gyud ko nimog maayo, Sandro. Kiupos gyud nimo nga akong pasensya. Hain na basab kini si Irish. Ay matod niya, kay musunod ra siya nako din sa syudad. Aron nga tabangan ko yes pagpanghita sa akong anak. Makalagot! Husto, si Goliath. Si Goliath ang pugson ko sa pagpatugan kung asa sila karon sa akong anak dinhi sa syudad. Ako'y pobreng milyonaryo, kung manghinhas mag-auto. Ako'y pobreng milyonaryo, mamasol mag-submarino. Ako'y pobreng milyonaryo, mamusil mag-helikopter. Kung musuro'y magdalag kaldero, kay pobreng milyonaryo. Asa man kataon ko mag-lunch niya. Lunch ba? Natural kay dato para social paminaw ba. Pero kung pobre pa, paniod to. Stilan. Asam ka kung kaonan niya. Ulaan naman kung kaonan ng mga pipila, kamahalon nga kananan din sa syudad sa Lubo. Kung naa pa lang ako'y pasaporte ron,
Pareha atong apelido ni Sheila Pasaporte. Adto ko mamahaw sa China. Ha? China? Oh, sa Wuhan. Ha? Forbida no, di lang ko dito kay nay coronavirus dito. Adto ko mamahaw sa Hong Kong. Ato dito, mamahaw sa Hong Kong. Unya sa Japan man ito, sa Singapore man hapon. Pero wa lang ko'y Sheila Pasaporte. Listen ko na. Listen kayo pag-look up. Oy. Mahalon mo cellphone. Ni Rain. Kinsa mo kayo tawag. Ay, patay. Si Madam. Sus, tubagon makanan ako. Tubagon na ako. Maguba kong adlaw ni. Maguba kay. Ang akong imahinasyon nga ito ko maniyo to karon sa Japan. Maguba yun. Bahala ka niya, Madam. Haha. Di bitaw ko. Di ikay nagsweldo na ko. Bahala ka niya. Bahalag mapagaw kang siyaong siyang cellphone na ka. Di tika tubagon. To eh. Bisod ning usa ka subdivision? Ay napagdaghan pagpangutana. At man na imong pag-drive, ug mo na imong trabaho, di ba? Malitaha gyud mo eh. Kun mo na, likay ko. Ayaw na ko pakitaan ang naong nimo. Kung gusto ka pa mo serbisyo kan daddy, bahala ka. Balik sabay. Apa never kong musugot nga ari ka magserbisyo nako. Wa ko makinahanglan nimo, Zandro. Ug may na mahibaw ka ha. Nga maong nibiya ko sabay aron paglikay nimo. Kiguba nimo ang may namong relasyon sa kong amahan. Ha? Bili na sa suking tindahan, bagong kapeng Set Panyawan. Pampalakas ng katawan, laban sa karamdaman, sarap na di mapantayan. Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee. Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee, Set Panyawan Coffee. Set Panyawan Coffee, ang kapeng matapang na kaya kang ipaglaban. Lugar diha. Ha? Bungol ka, lugar! Yaya, mata na, ni anak ta. Ya. Oh. Ay, asa naman ta da Charmin? Oh, kakisa ning bay da Charmin? Ay, napag si pangutana pa, Yaya. Sunod ako. Huwag ikaw. Makalakaw ka na. Ha? Bungol ka kinunsa no? Kadit lang. Huwag ka magkailang kang kinsa ning bay? Yaya Sili? Oh, my first time here. A subdivision. But not as good looking in our subdivision, day. Here ta magstay? Giingnan ka nga ayaw na pagsigig pangutana pa, Yaya. Ah. Hoy, Sandro, lakaw na! Oh, you let Sandro walk, day, Charmin, oy? Gusto may, buot mo ipasabot, Yaya. Ipadako niyang akong sakyanan? Do you have money for fare, Sandro? Wa lagi ya. Yucks! Ha! Ikaw ang gusto ni Daddy para nako? Nga wa man gani kay pamliti? Hoy! Di na ko isugal akong kinabuhi ni mo, Sandro. Hey, what's happening here that I did not know? Ayaw na lipat na papangutana, Yaya. Please lang! Oh? Ang yawi na akong car. Ako na pasunod sa garahe. Sa akong sakyanan. Ambi. Mga instruksyon ni Sir Mike. Nga dili ko ihatag nimo ang iawi sa imong sakyanan. Noon sa naman mo nga buang na mo? Nagsiguro kung ako dili. Ay di ba ni si mong amahan? Oh, basig ang imong amahan may buot mo pa sa butana. Unsa? Ug matud si mong amahan. Mayawi mo kay ning maong sakyanan. Nining imo sakyanan. Duplicate man ning dian ako. So, diri na ako. Reset ka. Sibat na! Balitahan, babihan na eh. Huwag ikuhatag ipamliti na. Kalay na ba itong gate ng subdivision? Huwag init kayong maglakaw. Gutom pa yun.
Gusto, si Guliat. Akong tawagan. Busugan ako eh. Maurin ni kasagaran mga datom high blood. Daghang sakit kay perming busog. Sige, sakay-sakyanan. Way pasigot-pasingot. Sige, bagtok ang dugo sa ugat. Daghan magkwarta, lahi mang pobre. Sugot lang sudan, sinabaw niya, buwad, sinubang buwad niya, sinabawang kamunggay, utangan niya, suba. Oy. Ang mahalong kong cellphone. Tingali si madam na po ni. Uy, ang akong among. Hello, pobre! Guliat, asa man ka? Pa ako diribi. Kutasa niya, gutom kayo. Ha? Asa man ka, pobre? Grabihan ang nakakaon tao ni mo, pobre. Oy, gialsa man tao na ni mong panaksan, gihigop ni mong sabaw, pobre. Ha? Pila di ka kananan, wag ka kakaon, pobre. Gutom kay ko. Ang maldita kong amo, wag ko pagkan Wag ko tagi plite. Init kay dakaw. Kung mauna, ginitan ka. Ha? Ginitan ka na niya. Dito ta ka sa mahalon nga restaurant. Karon, paningot kang mayo. Dito ta ka dito kaon, kay di aircon. Dito ka kaon. Dito ko kaon kanina. Dili din ni si Karinderya. Di din niya. Di ko pwede magpalayo ng subdivision sa atbang ng Karinderya. Guliat. Kaya gano'n man. Kaya gano'n, pobre. Na ako ikibantayan niya. Usa man yung trabaho ni mo, pobre. Security guard ka, pobre. Ha? Oy. Pamilyar mo na ko rito na, sir. Ang ako matawag baratahong cellphone taon, pastila na. Si Sir Mike? Hello, sir. Hello, Sandro. Asa mo karon? Gipala ko ako, Ma'am Charmin, sir. Niyami ining usa ka subdivision. Gibiyaan mo nga ako, anak. Wa, sir. Niyalan ko sa gawa sa subdivision. Dikaon ko. Okay, very good. Damo ang sakinan sa akong anak. Wa, gipala ko kong Ma'am Charmin. Pero, niyalan ko sa subdivision nga akong gihatdan nila. Sabay ka na ng maong subdivision, ha? Huwag kinsa ang ginangpan nyo diha sa akong anak. Ha, Sandro? What? Is that what your daddy like? Yes, Yaya. Wa na gid sis maayo yang panguna-huna. Laliman ka, ha? Siya kuno ang mangita og laki alang nako ug kadto kuno si Sandro. Ano nakatawa mo kag maayo, Yaya? Tungod kay dakong binuang, di ba? Wala sa maayong panguna-huna ang akong amahan. Ha kang Sandro? Nga usa ka habal-habal driver? Ay, nothing wrong man with Sandro. Unsa, Yaya? As I have told you before, he is tall, dark, and handsome. Onya, makaon na, Yaya. Never, Yaya. Never kong makagusto og lalaki nga dili kabuhi nako bisan pa siyang kagwapo. Dahil charming. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kita